Mga higala ug mga kaigsuonan, kumusta o welcome sa ato ang nag-uban ining saknaa alang sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Kumusta kamo? Naot na naamo sa kapiskay sa panlawas ug malipayon nga nangalagad sa Ginoo. Alang sa tanang mga nagatuog mga anak sa Dios, mao kini ang pinakanindot nga bahin sa atong kinabuhi ang pagtuon, pagpamalandong sa pulong sa Dios. Hallelujah. Nganuman, adunay mga pipila ka mga butang atong pagaisgutan tingali mga 5 unom ka mga butang mga igsoon ngano nga importante ang pulong sa Dios kanato. Suma sa atong topic nga inyong makita, the importance of the Word of God. Anong importante ba ning pulong sa Ginoo para kanato mga igsoon? Labi na nila mga panahon na karon. Hallelujah. Ang uban nagapabaya, ang uban wala nagahatag og dakong importansya sa pulong sa Dios. Kay matud pa mga negatibo nila nga mga impresyon, negatibo nga ilang madunggan sa ilang mga silingan, sa ilang mga higala, sa mga secular nga mga pagsabot nga dili na importante ang pulong sa Ginoo karong mga panahon na. Hallelujah. Apan sukwahi kini mga kaigsuonan sa ipadayag sa pulong sa Ginoo. So, what are the importance of the Word of God? Daghan ni mga kaigsuon, daghan mga katarungan, pero tingali kaning mga 5 unom ka mga katarungan, mga kamatuoran, tingali igo na kini kanato. Hallelujah. So once again, inviting you pakiguban kanako sa atong pagtuo. Unang butang, the Word of God is food. Ang pulong sa Dios usa di ay kini kapagkaon. Sa dihang ang Ginoo to mga kaigsuonan na nagpuasa sa 40 ka adlaw, 40 ka gabi, dito sa kamingawan, mo na itong mabasa sa Mateo 3, 4, 3 o 4. Ug miduol kaniya ang maninintal ug miingon, kung ikaw mao ang anak sa Dios, sumuti ka nga kining mga bato mahimong mga tinapay. Apan mitubag siya ug miingon, nahisulat na, dili lamang sa tinapay mabuhi ang tao, kundili sa tanan ng mga pulong nga nagagula gikan sa bakba sa Dios. Hallelujah. So ang atong karnal nga mga lawas mga igsoon, atong karnal kinahanglan gyud ini mga pagkaon, lami ang mga pagkaon, no? Sama ni makita ni sa screen. Labi ang lamian ay mga offer karon mga kaigsuonan, mga pakulo sa mga restaurant, mga only rice, unsa ba ng mga pagkaon na ay mga budol fight, adunay mga unsa pa ning mga challenge nga or unsa bay tawag niya lang uban nga mga pakulo sa mga tindahan, mga restaurant, no? Nga man di makapaagni sa ato ang lawas nun nga mga pangibog sa ato ang mga mata. Diin makita nato sab kini sa mga posts, no, sa daghan kaayo nga mga social media nga once nga ang tao mag-celebrate sa kalipay na sila yung mga anniversary, na ay mga Thanksgiving, no, daghang mga pagkaon nga nanggawas. Hallelujah, daghang mga post nga mga mukbang inana ba, mga inana nga mga talan-awon ba nga atong makita. Apan mga kaigsuonan, no, sa diha nga gitintal ang atong Ginoo, nagbutiyag siya iyahang sulti ngadto sa maninintal nga ang dili pagkaon sa pan, sa tinapay, sa kaning ato ang mga ginabuhat pamahaw paniudto panihapon nga mga pagkaon nga isulod sa atong tiyan mga igsuon, dili di ay kini ang tinuod nga nagahatag og kinabuhi sa tao. Tinuod nga kung di ta mo kaon, maniwang ta, magsakita hangtod mamatay, ang atong lawas mamatay. Apan duna di ay pagkaon mga kaigsuonan nga atong gibaliwala, nga wala nato gitagaan og dako kaayong pagtagad, kini di ang pagkaon sa pulong sa Dios. Hinduman nato mga kaigsuonan nga ang maninintal
nitintal sa una nato nga ginikanan nga si Adan ug si Eva pinaagi sa pagkaon sa gidili sa Dios dito sa garden. Ug mikaon sila, hinungdan nga ang ilang kalipay ug ang ilang harmony diha sa Dios, ang kalinaw, ang kanindot sa mao nga paradise sa garden na putol gumikan sa ilang pagsupak. Kay nagtuo sila og nidala sila sa demonyo nga ang pagkaon sa pagkaon mao ang tinuod nga maghatag ang makahimo kanila nga Dios. So nini sab nga ikaduha nga gayon mga kaigsuonan ang Ginoo nga magbubuhat sa atong pagtuo. No, nagprepare sa iyang kaugalingon sa pag ministeryo, no, nagprepare sa kaugalingon pag ministeryo sa muwali wala sa mukaon. Ug yang gisulti mga kaigsuonan nga ang pagkaon day ang pulong sa Dios nga nagagula gikan sa iyang baba mao day kini ang tinuod nga pagkaon ngadto sa ato ang espirituhanon nga kinabuhi. Imong ma-imagine mga kaigsuonan kung di ka mukaon sa kaning pagkaon nga atong kasagaran nga ginakaon para sa panlawas, makatambok, lipod, kaayo maayo ang nutrisyon, makaniwang. Yun na pa labing importante nga pagkaon mga kaigsuonan, no? Kanang pulong sa Dios kay gikan gid sa baba sa Dios. Kung magagula man gani o sa kabutang gikan sa baba sa Dios mga kaigsuonan, nga ilabihan gyud na importante nga naman kay mao nay maghatag kanato kinabuhi. Kanang gininhawa sa Dios, kanang nagagula sa baba sa Dios, kining pulong sa Dios mga kaigsuonan, dili ni usa ka butang nga kasarangan lamang ug walay bili para sa mga tawo nga espirituhanon ug anak sa Dios. Kung moingon ka nga anak ka sa Dios, moingon ka nagtuo ka sa Ginoo, moingon ka nga magtutuo ka, believer ka, then gikinahanglan nimo ang pulong sa Dios mga kaigsuonan. Ha? Mas labi nimong tingwaon ang pagkaon kay usa ka tawo nga dili mo kaon. Duha lamang ka buok katarungan mga kaigsuonan nganong ang tao dili mo kaon. Una, patay siya. Ha? Ang tao nga di mo kaon, patay. Tingali dili na kinahanglan kang kumbensihon nako anang mga kamatuoran ng mga kaigsuonan. No? Ang tao nga di mo kaon, patay. Ikaduha, ang tao nga dili ganahan mo kaon adunay sakit. Kabantay ba kag mga tawo nga nagmasakiton o ganahan ba mukaon? No, dili na sila ganahan mukaon. Ang tawo nga nagmasakiton, magtimi-timi na, di na ganahan mukaon. Tingali dunay mga tawo nga ambot lang og naapoy masakiton og kusog-kusog no kay mukaon, talagsa la tingali kaayo. Pero sagara sa masakiton mga kaigsuonan, dili ganahan mukaon. Hallelujah, mawala ang ilang gana. Mawala ilang gana, wala sila lami. Walay lami ang pagkaon nga modapat sa ilahang mga dila. Kinala usab ang mga tawo nga masakiton mga kaigsuonan sa espiritu. No? Dili ganahan sa pulong sa Dios. Unsa may kung amo adto tingali mahilig mo adto sa simbahan tingali. Ang uban pero pag abot dito pagsugod na sa mensahe sa pagwali na wala. Naaksi nagkatog, nagduka-duka na. Walay interest mga kaigsuonan. Hallelujah. Di ganahan. Tingali, mudasig siya sa, oy, laka, panimba na mo. Mudasig siya sa yung mga sakop siya panimalay. O ka mo, hala, pag-ilis mo diya, panimba mo, kaya kuyog mo sa iyong mama. Kuyog mo sa iyong papa, kaya manimba na mo. Hallelujah. Pero siya dili. Kanang klase nga tao, tinuod lang masakiton. No? Walay gana. Mao na siya kamatuoran. Now, kung ikaw, mga kaigsuonan, di ka ganahan mo kaon, either you are dead, no? Or naakay bati ng sakit. Hallelujah. So, importante mga kaigsuonan, if you profess yourself na ikaw magtotoo, anak ka sa Ginoo, hallelujah, you are claiming some things from God. Di kag ampo nga panalanginan ka sa Ginoo. Hallelujah. Pero di kaganahan sa pulong sa Dios. That is nonsense. Hallelujah. Wala ka kasabot. So that is the number one point mga kaigsuonan. Inumduman na to, ang pulong sa Dios, pagkaon nga espirituhanon. Para ra pod sa mga tao nga, mga espirituhanon nga tao.
Hallelujah, no? Kung di po ka espirituhanon, you're a natural man, kinabuhi ka nga unod, hallelujah, unod nun, unod ka nga, wala ka na born again, dili ni para sa imo. Hallelujah. Wala nga kung do lang demonyo, satanas, talon ka, mantang okay kaon, di ka mo, madali na kay ka madala. Okay. Ikaduha, mga igsoon mo ni. Una, pagkaon. Matod ba rin yung gusto na, no? Food are good sources of vitamins, minerals to keep us going physically. Kanang kalihok na makatrabaho ta. So inana sa tingali sa tingali, nga po lang pulong sa Dios mga igsoonan. When you are active, kung kanunay ka nga busog sa pulong sa Ginoo, ang imong espirituhanong kinabuhi hapsay, nindot, active, no? Enthusiastic. Makadasig kang katus uban nga nagluya. No? Una pa ka mo simba. Malagad ka sa mangimbitar kasubang mga tao pag simba. Hallelujah. Sorry sa mga saba sa palibot. Hallelujah. No? Kedua, the Word of God. Mo din Word of God is spiritual for our spiritual body. For our spiritual senses. For our spiritual for the spiritual people, matong gingon para lang sa mga espirituhan, pagdili man maganahan ka ng mga tao nga wala pa nabulong na gino, wala sila ganahan. Para sa mga anak sa Dios, para sa members of the body of the Messiah. Hallelujah. For spiritual strength, for spiritual alertness. Muna nga kung sige tagkaon sa pulong sa Ginoo, mga kaigsuonan, si pamalandong lig-on og abtik ta. Hallelujah. Kaon ka kanang naay constant o kanabang di ka magpasar-pasar kaya makapabtik sa tao kanang kanunay nagakaon, dili magpapasmo-pasmos pulong sa Ginoo. Hallelujah. We must be nourished with spiritual foods, the heavenly foods. Hallelujah. Naana sa ato ang pulong sa Ginoo. The Word of God is a lamp. The Word of God is a lamp. Matod pa sa Salmo 119, 105, ang imong pulong maoy lamparahan sa akong mga tiil o kahayag sa akong mga lagyanan. Atong hinduman mga pigsuonan nga we are traveling niini nga kalibuton na nga giingon sa balang kasulatan nga mangitngit mangiob nga kalibutan. Tingali sa atong kinabuhi wala ta insakto nga direksyon. Nangalagad ta sa Ginoo, nagpuyo ta ning kalibutana, hinumdumi nga dili ta madugay ning kalibutana kay kuhaon sa dili mo na atong tinuod nga puloy-anan. We are traveling na ata sa journey, mamura ta og nagikan sa Egypt, padulong tas Kanaan, miagi tag disyerto. Nga atong gikinahanglan mga kigsuonan, mao ang lamparahan og suga sa kagabhion. No? Kay aron ang atong paglaktan mahimo nga hapsay og dili ta mahisokaman. The reason why daghang mga tao nga nakasiguro sa ilang kinabuhi nga nagasunod sila sa Dios tungod kay doon na sila lamparahan, doon na sila iwag. So it is a lamp. Iwag kini sa ato ang kinabuhi ni ining kalibutan. Now, si David nag-ingon. Grabe ang kinabuhi ni David kung imong tanahon. Ingon pagani siya, even though I walk in the shadow of the valley of death, I will fear no evil, for thou art with me. Ano man kay nagkauban ko na yung Diyos niya, ug ang pulong, maghihimo niyang iwag, maghihimo niyang counselor, maghihimo niyang magtatambag, maghihimo niyang iyahang amigo sa iyahang kinabuhi, bisan sa daghang mga pagsulay sa iyang kinabuhi. Hallelujah, no? Nagtago-tago siya kay nagkaguliyang ang iyang kinabuhi tungod kay yuko sa siyang anak, no? Daghang kontra niya. Hallelujah. Kanang kahayag mga kaigsuonan mo na mo pa abog sa tanan nga mga sa kangit-ngit. Ay imagine maglakaw ka nga may suga. Hallelujah. So ang atong pangpulong sa Ginoo mga kaigsuonan, sunan mo ang atong suga sa atong espirituhanon nga kinabuhi. Espirituhanong suga. No? The world is in darkness. Most people are desperate. Walay klaro nga direksyon. Walay klaro nga maayo nga panghunahuna. Hallelujah. Nagalibog. Walay paglaom. Pero naa sa pulong sa Ginoo mga kaigsuonan. Hallelujah. Doon na tayo paglaom.
makita nato ang tinaw, ang ato ang pagpanaw niining kalibutan na samtang nagpaabot pa kita sa pagbalik sa Dios. Hallelujah. Ikadua, ikatulo. The word of God is like a sword. Hallelujah. Tanawa mga kaigsoon no? Ang pulong sa Ginoo ay sama po dai siya sa espada. Sama sa usa ka hinagiban. Tun pa kay ang pulong sa Dios buhi og maabtik og labi pang mahait kaysa bisan unsa nga espada nga duha ang sulab. Og magadulot hangtod sa pagkabahin sa kalag og sa espiritu og sa mga lutahan og sa mga utok sa bukog, malagmit sa pag-ila sa huna og sa mga tuyo sa kasing-kasing. Ang pulong sa Ginoo mga kaigsoon no mahimo nato nga ingon niya dinhi nga makahimo kita pag-ila mahibaw-an ang atong unahuna atong kasing-kasing pinaagi sa pulong sa Ginoo sa unsa nga paagi sa mapananglitan mga kaigsuonan kanang dili ta makapasaylo, dili ta masuko inana makita nato na sa pulong nga pulong sino ingon nga ato ang iwang kay ang pulong sino modulot sa atong kinasuluran. So dunay mga pag mulabag ang gusto sa Dios nga kining atong unodnon nga pagkinabuhi pangunahuna ato pagbati kinahanglan nga ma-penetrate sa pulong sa Dios ug magasusi niini aron magasulti diri kanato no mag-convex sa ato ang mga kinabuhi unsa ang maayo unsa daotan. Kung sa nga itong mga nahuna, kung sa nga itong pagbati, masayran, pinaagi sa pulong sa ganaw. Yung diyan, malagmit sa pag-ilas. I don't know kung sa translation sa ubanan ang sa English, mga legs na piercing even to the dividing asunder of soul and spirit and intents of the heart, no? Nakapasigurado sa tuwan. Pero, mauna ang atong mabasa sa English. Hallelujah. No? Matod pa sa English praise the Lord. Pasensya na kamay for the word of God is living and active and sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing of soul and spirit, of both joints and marrow, and is able to discern the thoughts and is able to discern the thought and intentions of the heart. So makita mga kaigsuonan ang ato ang makita sa makadulot sa atong kinabuhi ng na mahibaw-an nato ug unsa nga mahibaw-an niya ug unsa ang atong ginuna. Unsa ang ato ang mga intention sa ato ang kasing-kasing. Hallelujah, no? Maka-discern siya sa atong nahuna. Sa unsang paagi ka, no? So once magbasa sa pulong sa Ginoo, may bawaan nato ang kaugalingon unsay naa nato, unsay ato ang weakness, unsay sayop nga naa nato. That is the say mahimo sa pulong sa Ginoo mga kaigsuonan. Hal pag-ingon dito nga dili ka magsuko, di ka magdumot. No, may bawaan sa kasala nagdumot palay ko. Sumano mo reflect, no? Whatever nga matong mabasa, may bawaan nato kasing-kasing maka wala inana dili day inana, no? Inana day ko, no? Magdili day ko kapasaylo nga pasayloan ang mga nakasala kanimo ngayon ka nya di ka kapasaylo wa ka kapasaylo sa ang imong kasing-kasing magaingon ay may bawaan nimo sumao na ma-reflect nato mga kaigsuonan inana kahait ang pulong sa Dios. Hallelujah. So napailain nga verse mga kaigsuonan nga akong ipaambit. Hallelujah, no? Tingali lalom to pero at least nga natay gamay. Hallelujah. Dito sa Ephesians 6:7, mo yung sabi ngon, kung dawatan niyo ang kalo sa kaluwasan ang espada sa espiritu nga mao ang pulong sa Dios. Sa namang gisunan, ang pulong sa Dios is a sword, espada. Aron imong mahibaw-an mga kigsunan nga ang Dios naghatag usa lamang kahinagiban para kanato. It is a sword of the spirit. Tungod kay the sword of the spirit is the only offensive weapon nga atong gihatag sa Dios sa ato. Ug wala na ilain. Ang atong kontra mao ang espirituhanon nga mga mga espirituhanon, mga demonyo, no?
Hallelujah mga natong kontra nya dili nato na madala sa mga sundang so nagigamit nato gitagaan sa Dios sa hinagiban o usa lang gyud ka offensive weapon mao gyud ang pulong sa Dios. So, no? Mo na siya nindot mga igsoon alay tay hinagiban. Dili na literal mga igsoon no? Pareha lang uban. Ang uban o practice karate, magpangandam sila palito mga armas. Hallelujah. Nagtatas kayo mga espada sa mga kaigsunan, sa kabukiran. Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Apa kayo? Sorry kayo, no? Telain yung kalagalan. The Bible is also a good news, no? Ikaupat, ang Biblia sa mga kaigsunan, usa ka maayong balita. Sa mayong balita, mga kaigsunan? Usa ka balita nga nanghitabo niadtong karaan 2000 na particularly 2000 na katuig ang nilabay ang pulong sa Dios usa ka maayong balita. Usa maayong balita nga hitungod sa ato ang kaluwasan, no? Human nagibuhat sa Ginoo ang ato ang kaluwasan dito sa Cross Calvario mga kaigsoon, paagas ng dugo aron pag luwas kanato. Kay dili ta makahimo sa pagluwas kanato sa atong kaugalingon. We cannot help ourselves para maluwas ta mga kaigsuonan. Ngano man kita may luwasonon, wa naman tayo mahimo. We are dead in trespasses and sins. So, doon ay maing balita mga kaigsuonan. Hallelujah, no? 2,000 years ago, mga talmaingon ni Pablo sa Roma 1:16, kay dili ko ikaw lang maing balita, kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa tagsagsa nga nagatuo, una sa tanan nga Saudiyo, ug ingon man sa mga Greciano or mga Hintil. Hallelujah. Kung sila pulong sa Ginoo, maayong balita ug kini makaluwas sa tanan nga nagatuo. So specific mga igsuonan kung kinsa ang unsa lagid ka importante ang pulong sa Dios, ang mga tao nga nagatuo mao kini usa ka gahom sa Dios. Sa kaluwasan, kaluwasan gikan sa practice of sin nga maghimo og video mga igsuonan. Another na po na nga video nga unsa nakagapos ka nato ng panahona, kaluwasan gikan sa practice of sin, kaluwasan gikan sa kanang mga pangunahuna nga dili mao, no? Next na lang tingali nato natun-an. Hallelujah. So katong nagatuo dunay kaluwasan o sa pinusab ka maayong balita. So ang kaluwasan about our salvation, about our deliverance, na maayong balita na siya. Di nato ikaulaw kay mao ni ang balita sa kaluwasan. Ikaduha ang pagpahigawas kanato giun sa pagluwas sa Dios. Hallelujah. Sunod, God's love, makasmasayad ta mga kaigsuonan unsa ang kadako ang gugma sa Dios kanato. No? Gusto kong mosulti sa imuha nga ang gugma sa Dios is everlasting. Ang gugma sa Dios mga kaigsuonan nakahimos pagpadala sa iyang anak dito sa Cross sa Calvario aron sa pagluwas nagpadayag sa iyang gugma. Roma 5:8. Hallelujah. Naghisgot sa pinamanggisan ang pulong sa Dios is justice, God's justice. O kining gitawag nga God's plan for you and me. Di na gipadayag sa Dios mga kaigsuonan na lay plano ang Dios. So kinahanglan nga kita makakaton kung sa plano ang Dios kanato. Hallelujah. No? Ang atong destiny dili ning kalibutan na, no? Di atong destiny dili mong milyonaryo, unsa ba atong makuha ning kalibutan, unsa ba atong matigom ning kalibutan mga kaigsuonan. Hallelujah. Kana dili na siya mo atong destiny. Tingali ang ubang mga tao ning kamot pagayo. Hallelujah, ang makatigom og mga bahandi negosyo dito ang tanan lang panahon, wa sila panahon sa pulong sa Ginoo, wa sila kibulo mga kaigsuonan nga kanang mga butanga dili na makatabang may tungod sa atong kaluwasan. Dili sad naton madala ngadto sa lain na puloy-anan, laing kinabuhi. Hallelujah. So ang pulong sa Dios mga kaigsuonan, magasulti ka ron sa plano sa Dios kanato. Hallelujah. The Bible is no ordinary book. Ayaw isipa mga igsuon nga ang Bible usa ka ordinaryo nga butang nga pwede nga optional lang nato nga kanu sa nato basahon, kanu sa dili, kanu sa kaganahan. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. So naay nagsamok-samok sa ako ang kuan. Hallelujah. I'm sorry, no? It's the truth. Hallelujah. Napalain mga kaigsuonan ang pulong sa Ginoo kamatuoran. So aron ka masayod sa kamatuoran mga kaigsuonan,
kinahanglan nga mo tan-aw ka, mobasa ka sa pulong sa Ginoo, maminaw ka sa pulong sa Ginoo. Matod pa nini, and ye shall know the truth, and the truth shall make you free. So na mga kagawasan lang doon natin na nabilanggo ta sa daghan kaayo nga mga butang, mga kaigsuonan, mga kabakakan in darkness, watay maayo nga huna, watay maayo nga direksyon. No, ang atong mga lakang mga kaigsuonan, wata hibalo sa unahan. But kung tanawon ta ang pulong sa Ginoo mga kaigsuonan, no? Kini mo pahigawas ka nato. Hallelujah. Hallelujah. Doon natin kagawasan. Doon natin kagawasan. Kung masahid ta mga kaigsuonan sa pulong sa Dios, may bawat ta mga kaigsuonan o giunsa ta pagluwas sa Dios. Hallelujah. Mahibaw ani mo kung doon na batay ikatabang sa atong kaluwasan. Hallelujah. Mahibaw ani mo kung makaluwas ba ang pag-apil sa relihiyon. Masaya nimo kung makaluwas ba ang atong mga maayong binuhatan. Diha lamang mapalayag sa pulong sa Ginoo. So kung pagpadayon ka, magtuon ka sa pulong sa Ginoo mga kaigsuonan, maangkon nimo kinagagawas na kini mga butanga are pure rubbish. Mga wala ni kapuslanan ng isunan when we speak about salvation, because salvation is free. Hatag nga walay bayad. Hallelujah. Hallelujah. So, set us free from error, from false security. Kadunay may mga tao mga kaigsuonan nga ang ilang gihimong security, siguradad sa ilang kinabuhi, mao ang bandit, no? Maayo nga edukasyon, maayo nga trabaho tingali. Hallelujah. May mga secured na ko kay okay na ko maglingkod-lingkod. I'm secured now. Di sa ko mga lagad sa Ginoo karon kay di pa ko secure. Wala pa ko di pa ko andam, di pa ko mga lagad sa Ginoo, but you are wrong. Hallelujah. Naghatag ng kalibutan, naghatag na og mini og false impression ng kalibutan nga nagtuo ta, nagdanita sa kalibutan nga ang mga tao nga dunay sakto nga trabaho, ang mga tao nga dunay sakto nga edukasyon, ang tao nga daghang kwarta, maayog mga negosyo, malampuso ning kalibutan, makaingon sila nga ay maayog gyud pod nga ato ning gukuro. Ulahi lang sa nato ang Ginoo kay ang Ginoo nakasabot. No. I tell you mga kaigsuonan, daghag mamis sa atong mga kinabuhi kung kita dili nato tagaag dakong pagtagad ang pulong sa Dios. Hallelujah. Ang pulong sa Ginoo mga kaigsuonan, number 6 na diayta, no? God's means for discipline. Ang pulong sa Dios mga kaigsuonan mao ang pamaagi sa Dios na kita disiplinahon sa Dios. Ang disiplinahon man ta. No? Tungod kay naanad ta sa kinabuhi nga kalibutan og ato dayag na lang madala nato ang kinabuhi nga kalibutanon. Pero diha sa pulong sa Dios mga kaigsuonan ginakorek kita kanunay sa Dios, no? Kung si atong pagabuhaton sa ano paggawi ni ini nga kalibutan. Matod pa sa 1 Corinthians 11:32, but when we are judged, we are chastened by the Lord, that we should not be condemned with the world. Tanawa mga kaigsuonan, may mga tao nga masuko sultihan sa tinuod. Doon ay mga tao nga masuko nga buyagon nga dili mao ang iyang gibuhat. Hallelujah. No? Doon ay mga tao nga dili gustong tambagan sa pulong sa Ginoo. Dili gustong i-correct ang iyang pagtuo. Dako kanang sayop mga kaigsuonan. Pasalamat nga dunay mo badlong nato, no? Pasalamat nga dunay mo giya nato. Hallelujah. Dili na tayo ikasuko nga sultihan tas pulong sa Ginoo nga mao ni. Moingon ta ayaw paghukom, ay paghukom. Klaro mga kaigsuonan, no? Ang pulong sa Ginoo kinahanglan mo hukom kanato karon nga wa pa ta didto sa judgment seat of Christ, no? But when we are judged, we are chastened by of the Lord. Ginabadlong ta kanunay. Hallelujah. Ginakorek ta kanunay. No, i-correct ta sa atong mga false notion, itong pangunahuna. Na wala magbase sa pulong sa Ginoo, kundi base lamang sa atong mga kaugalingong filosofiya, o base lamang sa atong kaugalingon nga pangunahuna, o pag pinagis pagpaminaw nato sa og daghang kayo, daghang panahon, pagpaminaw ang mga pilosopo sa kalibutan, mga kaigsuonan, ilang mga prinsipyo. No? Like Oprah. Hallelujah. No? We should not be condemned with the word, manay pulpo sa Dios. Hallelujah. Palintas sunahan. May lang ta, hapit naman. O 2 Timothy 3:15-16, o nga sukad sa imong pagkabata, hingbaluan mo ang mga balaan nga kasulatan nga makahimo kanimo nga manggialamon ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo nga naa kang Kristo. Kung sa mga kasunod, tanawa ko si
Tanaw tong kinabuhi mga igsuonan ni Timoteo, no? Pinasahi kayo ni siya ba. Kita karon ingon ta nga di na to tuluan ang mga bata, di na to tuluag Sunday school. No? Lahi, di na to tuluag theology. Ang mga membro, kay di sila kasabot. Wa balay ta kay balo mga igsuonan, no? Pila na katawo kung nahisgutan ana ako na encounter nga dili ta kinahanglan theology. Kay dili masabtan sa mga tao. Bakak na mga kaigsuonan sa demonyo. Karong panahon na. Hallelujah. Na atong technology mga kaigsuonan. Mga bata maay na kay mga cellphone, no? Pag may pa kayo, 3, 2 ka tuig, 4 ka tuig, maay na kay mga cellphone. Mapay mo tulo sa ilang mga mama. Lupig pa sa dula, mga dula-dula. Sa pagpindot-pindot, maay na ka mo Facebook. Sito na sa mga icon diha. Unya mo ingon ta nga dili ni para sa ato. Theology man lang mga kaigsuonan means God, logy is study. Buto sa buwan, theology is study of God. When niya magbasa ka sa pulong sa Ginoo, magtuon ka, ag-apply mo sa imong kinabuhi, you are a theologian. Dili man mga theologian kana lang mga pastor o mga hallelujah, no? Bisan ang tao nga motuon. Theologian siya, nagtuon siya sa pulong sa Ginoo. Kaya mo na pinaka-importante, sumala sa mga pipila ka mga butang ato na naisgutan. Tanawa mga igsuonan, no? Sukat sa imong pagkabata, himbaluan mo na ang balaang kasulatan. Tanawa mga igsuonan. Nakasayod na siya. Bata pa. Sa English na si infant, no? Kung tanawin sa inyong version. Di ka sa imong pagka-infant ka ng infant, I don't know, pila edad ng infant. Tingali na sa mga 5 tingali ka tuig, apil pa tingali na, no? Infant. Nasayod ka na sa kasulatan nga makahimo kanimo manggialamon. Tanawa mga igsuonan naman ka manggialamon dai, no? Basa ka sa pulong sa Ginoo mga igsuonan, tubangan sa Ginoo manggialamon ka. Bisag wa kay kabang kaagan sa dagan sa kalibutan. Bisag ulahikas mga balita. Hallelujah. Kinahanglan situhon na to ang pulong sa Ginoo mga igsuonan. No? Kinahanglan situhon na to. Ingon diri, manggialamon ka na ngadto sa kaluwasan pinagis pagtuo nga naa kang Kristo. Ang tibuok nga kasulatan gibugna sa Dios ug may kapuslanan usab alang sa pagtudlo, sa pagbadlong, sa pagsaway, sa pagmatuto, sa pagkamatalong. Tanawa man igsuonan ang pulong sa Ginoo. Kanang gibugna inspired man guna ang pulong nga gibugna maring God breath in Greek God breath, no? Hallelujah. Matod pa. Ug may kapuslanan, taong say kapuslanan alang sa pagtudlo. Nagpulong sa Ginoo ng sunan. Kung naa ka mangigsunan sa kasimbahan, sa relihiyon, nga wala nagtudlo sa pulong sa Ginoo. Ang gitudlo, mawala ang iyang testimony niya, ang iyang pagkasiya, ang iyang pagka-great, kasi nahimo niya kaniadto. And you are in the wrong church. Hallelujah. Kung maghisgot po balaod ng igsuon, maghisgot po panglaway sa gobyerno, that is not a church. Hallelujah. Saba kayong solo, nasasaba. Kung may kapuslanan, usab alang sa pagtudlo. Isa tudloan. Katong mga tao nga, matong mga anak sa Diyos. Hallelujah. Katong naa sa pamilya sa Diyos. No? Sunod. Badlong. Pagbadlong mga kingsunan. Mas nga badlongon ka sa sayop ni mga tinuhuan, imong gituhuan, na dili na usa ka ayaw og himuan ang usa ka dako kayo nga masuko ka sa nagtudlo. Ni mga ang pulong sige nagbadlong man. Tingala man kung ka nga ikaw otro po ka nagbadlong, no? Ang pulong sino mo badlong matago sa kanato. Hindi po ta mo badlong ko ato nang gibuhat, no. Ang tag dili ka kinahanglan nganong nga di ka magsigbasa pulong sa Ginoo. Sayop na ang ikaw po ka sigbasa. Dili maayo mo madlong pud nga maupil atong gibuhat. Sa pagbadlong sa pagsaway, grabe ni mga igsoon pagsaway, nali pagsaway, no? Sawayon ta, no? Sa ato ang mga kinaiya. Bahala na pero way labot atong itsura atong naong sa atong salina o sa batuhon o kay okay ba, no? Dili ta manaway sa mga kuan. Ato lang sawayon lang sa lang ato ang kinabuhi nga sayop nga wala magkuan sa pulong sa Ginoo. That's why mga magtotoo, mga anak sa Ginoo kung manimba. Paminaw sa pulong sa Ginoo, no? Badlongon ta unsay maayo, tingnan ta kung say mo ni maayo, mo ni dili ni maayo, na willing ta ni ana man mo accept man isang ano man mo na full response Ginoo. Ug dili mamadlong nga ato ang mga leaders simbahan man sila di ka badlongon. Sagdan lata.
sa usa ka tawo nga ang iyang anak no nagunit og kutsilyo unya og gunit pagpuspolo nang dauban ng balay ina pasagdi na kay kuan inana bata badlungon ang sayop mga kaigsuonan hallelujah aron nga kita maglakaw sa tinuod nga dalan manay purpose po ang Ginoo ang kalibutan nga kaalam mga kaigsuonan dili gyud mohatod ngadto sa pagkaila sa Dios matud sa 1 Corinthians 1 19:21 nga for it is written I will destroy the wisdom of the wise and I will bring to nothing the understanding of the prudent. Where is the wise? Where is the scribe? Where is the disputer of this world? Hath not God made foolish the wisdom of this world? Tanawa mga kigsunan. You may be the napnatser tingali ka sa ba na mga exam. Hallelujah. Tingali, kalawat ko daghang mga awad tungod kay siyang pagkamanggialamon. Hallelujah. Pero dili ka manggialamon sa pulong sa Ginoo. You are fool. You are not wise. Pero idili ka ng kalibutan. Ano man? For the after that in the wisdom of God, the world by wisdom knew not God. Kanang kaalam sa kalibutan mga kigsuonan sa kung sa pagka-doctor and philosophy unsa bang klase nga man degree imong nakuha. Pero wala kay kaalam sa Dios. Ang kana nga mga kaalam dili maghatod nimo pag-ila sa Dios. Sinuon ang mga tawo manggialamon kalibutan ng mga kigsuonan, mga scientists nanapoy uban ang tuo ang uban kadagharan nila walang to sa Dios sa mala sa ilang kaalam. Pero matod pa magsunan wala sila makaila sa Dios. Ilang wisdom wala makatod ngadto sa pag-ila sa Dios. So it pleased God by the foolishness of preaching to save them that believe. Ayun ang foolishness din siya, foolishness of preaching kundi gamit lang ni Pablo ang pulong ng foolishness kay matod pa daghang mga tawo nagsaway niya na usa ka binuang ang pagwalis mga balita pero kining klase nga binuang kung wise mga balita para sa uban binuang ni way kapuslanan pero di ay maluwas ang tao nga nagatuo. Hallelujah. Oh, praise the Lord. Mao na ang pulong sa Ginoo mga kigsunan. Mao na nga no matter who you are, bisag kinsa man ka, bata kag tigulang, this is not daw dili ka exempted pagtuon sa pulong sa Ginoo. Hallelujah. Don't trust in your own opinion, education, wealth, and position. Bisag unsa pa ka mga kigsunan, you need the word of God. Pero kung patay, kung masakiton, dili na nato mapugos sa mga kaigsuonan. Hallelujah. The Bible is the best book throughout eternity. Hallelujah. Eternidad kay ang pulong sa Dios gikan sulat bisan gikan pa sa gikan sa langit ang pulong sa Ginoo maging gipaday kanato. Hallelujah. Tingali na kita kag mga libro nga mga medicine pag-aayos sa mga sakit, mga balaod, no? Ug uban pa nga mga kuan nga makaayos pero walay mga libro o walay mga butang ning kalibutan nga makaayos atong kalag mga except hallelujah sa pulong sa Ginoo lamang nagdala og healing nagdala og kaayuhan sa atong kalag maayo ang ato ang kalag maayo malig-on ang atong espiritu so dinala ko to mga igsunan hantod sa sunod ni gayon ang imbitar gyapon kanako sunod nato nga mga pagtuon itong Bible study hallelujah